Hey guys, welcome back to my channel. Dagahol migas. Magbasura challenge mi karon. Nanguha mig basura, humanaman mig limpyo dito sa sulod, ari na pud mis gawas. Okay, sugda na namog panguha. Okay, ako Bugang. Ha? Bugang. Bugang kuliwa ako ate bato. Sako ako Plastic. Plastic ako ate mo sa mga sako. Sama lagi sa ilo. Ano wa makananawa? Sa ilo. Ano sa ilo? Ay intaon, akong gisugo ang guard, natablo pag galing pangitag, asa na naman ligyag no dire. Naway na maligya. Padong diri sa Mountain View. Sa kuan sa Siraw ba? Katong gisuruyan ni kuan got. Tung taga diha sinyo. Kasi katong suro diri babaw ba kasi naidagang buwak ni Alejandra. Okay. Dito sa Drinalida, ano ba ito? Asa dapit? Wala, manggod. Hakot na, hakot. Wait! Ay, naat mong karbonis din, apati o. Sil, sawa sil. Ukoy. Sawan. May lang ko. Hala, ako'y akansi ani kay plastic ko, bigana. Sapok lang ng plastic. Napag nagmas ko kay abog mo din kaayo. Wala kita po kasi alam mo na may dire sulod sa mabili. Ay regang napkin ni Sil. Yang napkin ni panglabay dre. Ha? Napkin ni. Ibujam, tangguang ka. Ano sa ako ari ay. Ay, sure ko, kaning kuan. Pakil ato ani pero kaning uban di ato uy. Tuwa ko ni tanan yang ikikan. Dali ba di dire na. Kani kaning luti ba yawa pa to balay ni sa kuan. Kubos ba? Dai, ni basura kay betul. Wow. Para lugod man na nimo, klaro. Pero pa, sana mabasa ko man siguro. Why ka na inog siya? Hala, kita po mairog ani kuangan ni, dagan plastic. Nga ikaw magbalik-balik kasi mong agi kay napay dagan diri. Lapay din eh. Ato lagi. Ato ba ay nang nalugam. Ipod magkontak silang mama gahapon. Dari ato kasada. Kita man kayo. Nakontak nagkaroon kay nagpapalo. Wala na ako Nainsan. Na. Wala ni mahawani di man ta maabot diri. Patok na ko.
Dali, dili. Akot lagi na kung gagmay ba. Dili, gagmay, ako. Diba? Ang TV? Nag-ingon bitaw, nag-extend usap pwede sa Siburo, natugangan man gani. Tinaan mo ko nakatakas din? Nainilayas ba? Kapag magaling maridilti. Nainilayas bitaw? Diri Siburo, na usap kabuti. Layas ba? Puno na ako, Gani, wala ka kayo. puno na ako, sa kasako, sa ka-plastic na sako. May mga sponge, may mga Basura challenge na mo, Kahoy. Nagpo, day. Ha? Kahoy. Halaya oh, gaan kayo. uy, Ikaw ko sindahan ba? Ha? Sindahan. Ala, nag-selfie ba siya, oy? ha? Nag-selfie ba siya? Buang. Da, ako pinote, ako ni inayon, nagtigba sa ni. Nagdan kayo niya, pila ni kasako, buhat ni kahoy yan eh. Gat isugnod. Kasi, Ano ka kagot? Ano laya na kayo nito? Wah, gaan kayo. May kalag ng pana, kahuya. kasi no, unsa mo na imong trabaho, daghan pa magudiri o. Akong dadunda to ba? Ay, pareho ko akong, ay, limpyo, ikaw ang ginani mo day dila day. O, klaro na. Kaya manangin daw ang siralan. Uyogong ko dira akong, kuhan? Batos ba? Kaya among tabangan ng putol. Ano lagi? Malaya. Hindi ka tingog. Ano ka laya ko sila mo? Sige, lugo kayo na yun, pumagatong pa na yun, pila pa kasako, ano yung kuhan na ni? Anong ni? Kebaw mo ka? Ha? Kebaw ka? Kita mo lang ko, mga pumutol. Sabi mo na di ba? Ay, pakuha, magyapon ni para mahawan. Oo, okay. Ako naman yung anak-anak eh. Kapunit ni Sir Ben, kay basin kami masuspikan sa giya. Ha? Kami masuspikan sa basura ba? Ah, kana? Dili na niya, una ako na yun. Ibalo naman. Di, iyalang ipapunit ang mga plastic-plastic eh. Kanang di kayo pas Mao. matay sa tanaw ba? Ito nila ngunit ang mga botelya, no? Siya. Ang buang-buang Plastic dahil ng imuha di, Nabato. Oh, naro, Oo gani, daghan kay diri gaya-iya mo lang ka. Diba pinag-plastic tulot na ako eh. Nala oh. Di na apilo ng gagmay. Karga ni multi-cup fights kayo. No, Tikap. oh, naam to siya multi-cup. Di, putlong-putlong dan ba? Dito lang bugaon sila. Kinsa man di,
na niya, mananggid siya kung Sir Alan. Oo. Yapon. Mananggid ako kay, kung batos na ko ba, masuod rin ba? Saan yung kauya, yung putol niya? Ha? Saan yung pangalan yung kauya? Ang damay. Ang damay? Oo. Sampo kayo. Pwede na kabyunan, dito balik. Para tayo kuha-kuha basura, no? Wala pa. Basin, karong Birnes. Ah, din ato manggawas to kay anam na magkadaghan ng COVID. Ini kukuyan ni, paputol mo ganis tagiya ba? Wow na oy. Oh, okay. Dako man space na kuha niya para barang ka batay. Basti sa yung kauya. Asa ko ba ko na Andam daari. Sa kaning usa oh. Katuhaon na nimo katuloon niya. Kasabak imong buboy. Gaan niyo. Pas anong kay usang manoy akong utang na to. Ako na putol-putol. Plastic shell. Ah, Kuhan, gatong. Mahal na gatong ron. Mahal po Wala na bitin. plastic itong te. Oy, palugol eh. saan lang dire buwa. Buka lang sana. At iyo. Awa na. Awa ba? Papel, wala lagi ito na mag-i-apel. Sila diyon niya. Dito day ko kami. Buhay makanin ni ako ang tamtan. Sa kamunggay? Oh, Ah, buhay ng kamunggay. Bisan asa na mo tuslok ng kamunggay. tawa lagi sa manoy, gumabuhay ka noy. Dito ni baba, pawanan to ni Sir Alan ko kay patamnan. Na may okra dito nga, kuan, nga layos na, paraliso ba? Oh, may nun to. Ngayon, tamnan, utanon. Ang ging na manoy nga nabuhi ang ganang naas libro noy, unsa nakaning lagi siyota. Wa ang manoy. Buhay na, basta kuan ay. Plastic, dito Lugay. na ko sako. Wala na ko plastic. Tugsok rin mo na, ang buhay, kamunggay. Ako'y sundan dire. Yung ko tapon na gatos. Ito papel. Malaka. Wala din te. Ay man sil. Minaw sa sin. Pagkuan day mo minaw gyud day mo day. Duwa ko mo. Oh. Unsa? Plasma? Lingawon ra sa usahay. May klaro na tong tanong mo kauban ka kay mga kuliruon ni ko. Plasma sa.
Nakatay man akong plastic. Nay wan huro ta. Ginawa na yung plastic. Sige, nisag balik-balik. Wala yung plastic. Dahil ba rin mo bagol-bagol. Grabe ka naman ang lata. Sige pa rin kaya na lagi kayo ang lata din eh. Pinabuhi rin ng halakal. Or Tagalog. O di man kanina tuhot doon ron. Ha? Bang kanina tuhot doon. Ayan. Wala tayo inyang hapon. Bisil ni aso. Isa na. Hindi, bangka. Ano? Murag asido ba? Dire o. Ito na lang ang nakatay man ni ay. Nasa na pila ba? Itaso ra nato sa di ato siguro. Ya lang lagi bukago ni dito. Duha na ka plastic ako nakuha. Inuhaw. Amo ka puno ng usa. Hindi ka na. Yuta sa dito. Ha? Yuta sa. Ha? Ha? Ba yuta sa bot. Abog-abog. Siren? Unsa na di ha? Na, madakpan gid mo ana. Sige, pagagdulas gawas Aldrin. Na, dakpon dugas pulis do. Guys, thank you. Dagang kaayong halmigas. Sayang kayo kami tumbad eh. Thank you for Wa man- watching. Wa man putay ikakuan ani.